Suot sa jacket. Ang jacket na ganyan ko kay tugnaw. Ha? Ang jacket ko kay tugnaw. Laging jacket ka. Ipan ginilihan mo ko isusuot niya. Banana pas giyan na ng jacket. Nangit-ngita pa man oy. Ha? Harapang kangit-ngit. Kuan pa yun. Yung buntag ninyong tanan guys. Haway sa Midari Karijot. Agadlaw o hapit na mo silang. Linaw kaadyo po ang dagat. May naligo dito oh. Haway sa Karijot agatang driver kay Luway ko no siya. Lantaw sa tadaring ko ang dagat. Way baud. May atang driver. Morning guys. Jacket agad kitok na kayo. Linaw ka Bilag dyan. lang may Ha? Yo, grug-grug. Iro mo di ay. Asa? Niya pa sa amo. Iro mangko ni sunod siya hang kuan. Oh, ngiro niya pa sa amo. Haniti palag iro mo langoy no. Masunod na dito to Oh, gitawag. Kuya wa. Kamo de mo langoy ang iro. Nagana ng mga sakyanan. Eh, ano na ba kaya alas 5:10 na maaptan tagpan. Lamdag-lamdag na. Lamdag buhaya. Kanina pagi ka na tara pangitngita. Ngadlawon mi kon guys biyahe. Mana saya kaya. Stop ko. Pagkabagaan sa sila ba? Tumoy nila. Ay dito nindot ka sa tanawon ka kuan sa Nindot tayo tanaw gabi eh. dagat. Ilang remprapan, ilang tukuran sa tumoy. Guys, buntag na gadget guys. Lamdag na. Nakatimahaw na kong mga sudan pamahaw. Mga pritong buwan. Inisang mga lamas. Ayan na. Hapit na may moabot guys. Nangadlawon mi og kanang biyahe para mauna mis pila. Ano na kung mauna ta. Nagbiruan ba? Mangiisa ko no si Ja. Good morning minjong tanan guys. Nami karon sa kuan guys biyahe. Wala na biyabas darim, lilis akong nabay bunga. Nanghi pa man siya na. Tanong sa kong nabay bunga daris bayabas. Gagmay pa. Nagagmay pag mga bunga sa kuan bayabas. Ang daghan na rabag bunga. Dugay pa ni mga kuan pa ni siguro mga sunod buwan managke na ni naida nga mga buwak na. Gimingaw na jud kong pamiyabas sa hang kabataan sa una. Atus tumoy. Naritos tumoy di ay dagke na. Pero di pa makaon. Pimansanitas dito. Mingaw yung lugar ah. Ha? Mingaw din yung lugar ah. Naway bay. Dali kinarating mo yung kapag Isa? Buntag na ni wakwak. Hapit na may moabot guys. Okay na lang. Okay, alas 6 ah. Wapa itong oras alas 5:30. Linggikan may alas 3 sa Kadlawon. Nangadlawon.
pe ako yung bulot pe. Oh, di ba? Tanahan ko magdalag ko ba? Mga pulit magdalag na armas para magdalag. Hi guys, nanagajid mi guys, sabot nagajid mi dari sa Sibunga pero way tao. Sarado day karon. Ha? Ngano daw? Ha? Balik ta. Nadlawon patang yati. Kapuyan. Balik ni Sagi guys, sayang kaadyo, wag mo ang lakaw karon, wami nag Malidim deron. Wami nagdahom guys, sa mga lakaw karon ngay nga ni di ay. Nangadlawon pa mi og kanang gikan ja. Malidim deron. Sarado kay halidi man di ay. Sus, kanilaging wala ta kay baog unsa nang pitsahagon sa nang adlawa. Kita updated bas mga halidi kay lahi na maguning naratas bay pirmi kaysa natas trabaho ba nga makaibaw tanga halidi di ay karong adlaw. Walang gana. Walang gana kun okay lang yan. Ganyan talagang buhay. Saan masagdilaman. Balik na naman mi kuan guys ugma. Wami nagdahom sa mga lakaw ngay ngaron di ay. Wala ko nang gusto kalendaryo. Okay. Ako Muslim idahal na. Halidi man di ay karon. Okay lang yan, may bukas pa. Huwag kang madismaya. Ba yan? Ano ba yan? Oh, hi sus vlog. Hi guys. Oh, mali. Nag-mali kami. Smile lang yan. Smile lang. Isipin mo na lang na masyal tayo. Alas 3 mininggikan guys. Jadi abot mi dari alas 6 na kay nagpahinahinay rami sa dagan ba kay bawal pa ba sa kumatagtag. Wala pa dyan. Muna nga mo ang dagan hinay ra jud. Muna nabutan mi og kwanta oras. Alas 3, alas 4, alas 5, alas 6. Wala. Tulo ka oras kapin. Hinay ra mi ang dagan pero dagan jud nga normal isa ka oras ra ni biyahe yun guys ang dalagito Sibunga. Unsa kay naginahinay raman mi amo ang dagan mura ra pud og galakaw. Mo nang nabutan mi og tulo ka oras kapin. Emong pan guys. Baon guys nagdamig bag. Agsuda na sa mong bag guys baon. Nagbaon mi kanang kanuno kanang sudan para di na mamalit ba. Kaya mamalit mahal man. Adyo nang magbaon ra ta para makatipid. Mangaan rami o ka ng gutomon. Munang rami guys. So gutomon nami. Supply guys. Lain ako. Okay. Well, pasyal mo yung danis kuhan guys. Kalsada. Murahin o. Wako damhang mausap ang mga saad mo. Kay kasakit lang di ay ang gihatag mo. Yeah? Sa imo paglakaw nadismaya ako. Tawa ka pa dyan. Aray. Taba. Naku. Okay, sakit naman ang dibdib mo. Mag-copyright na daw. Kayo ka. Ano, mag-copyright ka? Galingan mo nila ang kanta.
Nagdahong pa siya nga maunang pila. Sa jog biyahe, mauna ko nos pila. Kinaunan just pila. Pagkapunod ko. Ikaw, butik na yan. Dismaya. Sakto jud kinaunan. Dismaya man ka nga ikaw man kinaunan ni nga abot dito. Tanaw pag abot dito, way laing tao, ikaw ra. Ginawa ko lang may namuot sa muang biyahe karon. Ano guys, ako rin tao sa mo biyahe. Dali rin ka kayo, sa kauras na akong dagan. Ikuyog mo po ni siya po. Ano naman gadyan mo pa uban? Tulo ka oras din noon, sablay pa dyan. May tag, di sablay o kira. Ano naman gadyan ka magpauban? Kasi may munda yung pauban nun. Bawal May man mong ka, bawal pauban man ka, bawal man, bawal man, bawal. Hinahinay raman. Ang mo galing doon kay mabuti noon. Tulo ka oras na. Ano na itong dagan ba doon? Pag naok ka din, pag dagan di mo, maapsan din mo na eh. Hingna naman gadyan na ito ka kay halidiron, way other tao. Yung hindi mo pagkatawon da. Naado ka. Ako mga gadyan mo ang pasanginlan. Uban-ubaning na naman nga. Tanawa ka ron, di sablay yung tadi. Pas-pas unta ko balik, kauli unta na yun. Orang hinaya, gyapon. Sus, hingna naman init ang imuhang oo kay nabulag ka. Kaya, Ako magasin mo ang pasanginlan. Nga uban-uban ko. Sige magamupaspas ang pauli. Imo kong ibilin. Ibilin ko kaw. Luy, kagod. Paspas o buli Asa dito. naman ka, ibilin ka. Ganong may mga nga uban-uban ko. Nito, taglain. Uy, kaparat ni mo. Mana kita, nakuila ka huwag ma, katugkan. Puy ko ha. Matik man dayon, wala pag ikibawasan pa doon. Puy ko ha. Babuy tayo. Kasunod nga kay lakaw, di na ka mo ingon. Dito nakaglakaw, arong di ka ubanan. Di ko may ngora rin. Hindi. Ako singinan sa gawa. Yari na ko. Wala. Ang hirap guys. Wala tayo kuhan. Hoy lugar asa mo lugar. Di ko naman lagi. Samot na. Muna di magpauban, pero ngayon na tao. Siyempre, naiba na sawa. Dayon. Hindi na kami dyan na kinaiming kabibad. Grabe ako noon. Kuya, huwag mindset yun. Pilit na ko mo bila. Mo ni asawa, murag NBI. Imbestigahan na yun. O pag inita mo na imbestiga. Magbuot man din magban ta. Ayos ah. Pagbuot yun. Nga naglingkod-lingkod ramang ko dari. Madyo nagpapasan. Biday ko niyo nga lingkod-lingkod ramang ko dari. Angay lang mo ka mo reklamo. Nagsige ko tungtong na nang imuhang o. Kay bugat ko ba nun? Ang galing talaga ang palusot. Sorry guys, mamaw sa mi guys. Mamaw sa mi kerong gamuang agtang korona ni abog. Mangangkong sa katag hapit parang way gansigat ang lakaw. Ay naganang kangkong oh. Para nagulay natas bayan natin dang kangkong. Sarado ba yun? Manguha ko kangkong. Diyo! Lam ra ba na? Ano si katangi? Lamira ba na agisahon? Libre na ni. Di, mukha ang gutom na kami. Kung manitagidya. Di. Ang sarang kaluoy mukha ka nagulo siya. Gutom na ko. Isang lakaw. Sa Diyos sa bunta guys, napamidari. Gatang adlaw, wa pa maning gawa sa gatang adlaw. Grabe ba? Namang baon guys, nagdapod mig baso. Tubig. Maaw ta guys, nagamong kan guys baon. Kuan, longganisa. Andiyan ka mong pinalit nga, itlog. Pancit na butang. Gamay rapang kanon. Dari, abot laman dari pansit na dari gibutang. Mahautan ninyo mga ninglabay.
itlog ba yun? Mamahatan ninyo guys. Ako sa una guys, nga-edit kong Junjun. Musugot talaga dyan ko nga. Mga ramig restaurant. Mga ramig kantin. Orderan ako na jag pansit o kanang longganisa sa una. Okay ra gid na. Pero bago si jang sweldo, mga midana sa mga sosyalan pa. KFC, dagani Jollibee sa Makdo. Pag wala sweldo, Sa Chowking. Pero wala na sweldo, kaon na naman mi kantin. Kaya kawan man, kada Domingo man may maglaglag sa una, kaya man sila trabaho kaya ng Domingo. Paman ko dito nakatrabaho katong tayo mga uyap me. Buntag iya kaan niya. Okay, lawat. Pwede pa mas tindahan mga on. Napawalagan rin, nalang ba? Pwede po, ganda. Ito, bato. Ay mga ito parang hinhangin. Pwede kayahay. Ay. naman may bawon. Dalagit eh. Dalagit, taga dalagit me. Taga-dalagit mo. Sabay lagi mo nakaw kay magpa-smoke test ang tama kay paristro. Sarado mo din ka halidim din. Nagalimot halidi. Sibunga ba? Sibunga. Alis na sa... Kani. Kaning tricycle. Halidim din yate. Hindi na yun. Halidi. Halidi. Sa mga dili man national holiday kay wala mas kalendaryo kuan sa Muslim. Taga din hilang kaya. Holiday ron. Anong holiday man ron? Sa Muslim kuan Adha ya. Ano to? Adil Peter? Mura kinana ba? Muslim di ay. Muslim Mo din din. wala sa kalendaryo. Oh, dai ko. Wala. Pino man ta, di ba Muslim? Wala. Apil man talan kay gikuan man ni Duterte god. Man ginaslagot. Gideklara. Puslag. Wala sila gibutang sa kalendar ang ilang holiday pero gi special holiday sila. Special na treatment sa Muslim. Mao di ay. Mao. Mao di ay. Naglibog ko. Mao na. Tablay kaya mong lakaw ka na siltiyo sarado man di ay. Wala mang lakaw lagi karon, way klaro sablay. Kamo ta opisina untay nyo ha? Magparehistro ta. Parehistro mi aning tricycle namo. Ito mas karkar. Sarado. Dalagit karkar. Diha lang sa Karka Cebu. ay sibunga ra kay magpa-smoke test. Dalagit. Oh. Ya sarado man sila kay government ba yan na? Oh, registration. O ano ba na og abot ka tanang nana. Wala mo kasulay sa unang itangtag inyong career. Itangtang oy, tangtang na ako ah. Tangtang na. Kamu abit sa una. Mo na mo gitangtang gibot nimo. Gibolt na ako na ako ra mapanihimo ana. Mao na. Amo asa una gi kuan gyud gi. Bawal din sa mga accessories light. Pangtanawon Accessories tanan. light bawal. Naman po kuido ka magpitikam. Ang akong giuna gusto atong June 8 kay ang ilang driver's license. Dugo naman 10 years naman ang driver's license. Nakasulod ka tong October 10 years. Ya doon amon ani kuan kana bitang sa tuwa din. Franchise? Franchising. Kompleto. Kompleto. Kompleto ni kay biyahe mo kadlaw. Maayo. Oy. Dito na mi oy. Sayo kay mi kanina. Ora tao dito sa immersion. Nakabutang dito. Holiday 28, resume 29. Anak ko. Bauli din mi dayon. Taga-immersion. Sarado sila kay apil man sila sa kuan. Pag saradong LTO, sarado po sila. Wala may mana. Wala. Sige Sige, te, te. amping. Manamig pamahaw. Hi guys, manamig kuan guys pamahaw. Hinahinay na pud mi kuan guys biyahe kay pinahinay ra mig dagan. Ano man dai padua kay bawo nga holiday. Oh, what? Kapag sila kay bawo nga holiday. Ikaw kadili ra kita mo iwa kay. How? Bas lakwan. Disgrasya? Ano mo disgrasya? Oo. Ano lagi ko dito nakita na. Oh, nagili do disgrasya nga eh. Hala, na-disgrasya. Disgrasya. Sama na. Ginuko. Motor. Motor yun. Pulis yun. Haman po. Motor lagi. Kag sakay dana aramang gubaa. Nakabanggaw. Sakjanan may nakabangga. Aramang gubaa motor ra ka driver. Mga yung
nga ng ban, manggod pa, disgrasyado dyan ang mga nga ng ban, sa kaso magpadagan. Wala ginoo ko. Mantao kiran takwan na to, ang sakay na to. Pagkasuga ka na luya sa motor ba, otak-otak ko eh. Yung pa man nag Maso. Parang maso. disgrasya dyan no, di dyan natin may bawa ng disgrasya. Dili yun, may preso. Yan, sa na lang, Ang disgrasya, Kailangan pang patrol. ginukong tao, kiranta sila. Pagkatong nakasakay sa motor mo yung nagkapihan, wala man ang taon po na labi eh. Ano naman naluoy ginoo, wala man taon po na labi ito sila. Para mapangabang motor po, grabe po gaso magpadagan. Kanang uban na magpasikat sa kalsada ba. Pero napayuban nga, maginahinay ra, madamay ra sa bang driver po nga. Grabe, maamong. Maamong rapat sila ba? Amo lagi nag-ingon nga. Bisagod saan ang tagamping, huwag madisgrasya ta. Madisgrasya ta. Muna magampura ta, permis ginoo sa to ang mga lakaw nga ampingan ko tas ginoo ba. Dapat dyan ta. Banan ta sa to ang mga lakaw. Huwag na kayo sa to ang lakaw, gunsa. Luwi ba kay buntag sa jupa, basig pa doon pa tumanarbaho. Ang inabuhi. Diyan mo'y nadangatan. Luwi po daw na unaon.